So, maayong hapon kaninyong tanan. So, ako niya diri sa inyong atubangan para magpahigayon o usa ka pagtulunan kabahin sa atong ubo ug sipon. So, before ta mo start, ako diay si Kiana Gwen Embornia. Usa ko ka nursing student second year sa Norso. Okay? So, sige. So, dapat jud maminaw jud tag maayo kay every discussion na siya mga games. So, i-check if nakasabot ba mo or nabay retention sa mga information na akong i-discuss sa inyo, ha? Okay? Then, after po sa overall na discussion, naapod ko ay quiz sa inyo, ha? So, nara ko ihatag ninyo na papers, then provide ako ninyo ball pen para inyo ansira na niya. Hatagan na mo 10 minutes to finish the quiz. Okay? Sige, sayo na kayo na. Sayo na kayo ni siya. So, dili ra mo mabalaka. Sige? So, atong sugdan. So, since duha man ang kabuok, unahon sa nato, discuss ang kabahin sa ato ang ubo. So, unsa man ang ubo. So, ang ubo, muprotekta, aron kanunay walay mubara or sigig limpyo ang ato ang agianan sa hangin para dili ta maglisod og ginhawa. Diba? Tapos, kanatong ubo, mura po na siya paghimus, kanatong pagtulo sa atong mga pagkaon o paghuyab na, which is kanang natural siya na reflex sa ato. So, nature. Natural. Okay? So, ang mga riyon sa pagkontrol sa ubo na himutang sa parehas nga seksyon, sa utok sa masadaghang mga ginbuhaton nga para kita mabuhi. Nga gipakita or nagpakita kung unsa kahinungdanon ang pag-ubo alang sa atong kahimsog o kaluwasan. So, ang ubo po may himong matrigger sa dili makatakod nga mga hinungdan, which is kanang sa aso, abog, o dander sa binahi. O pwede po siya makatakod gikan sa atong mga bakterya o mga virus sa atong mga palibot. Okay? So, unsa may mga hinungdan ani? Actually, kanang kadaghanan sa atong mga ubo nga gikan sa mga lain-laing mga virus, mawala ra nga walay pagtambal. Okay? So, natay mga hinungdan sa short term na ubo. So, natay short term na ubo, napud tay long term. So, ato sa i-discuss kung unsa maning short term na ubo. So, specifically, kani siya dili mo lungtad ubo sa tulo ka semana. So, ang sakit kasagaran ang ana sa ibabaw nga respiratory tract ug makaapekto sa atong tutunlan nga gitawag ng URTI or URI and upper respiratory tract infection ni siya sa Ingles. So, ani ang pipila ka mga pananglitan. So, una atong trangkaso, hilabihan ka makatakod ug mukhaila pinaagi sa respiratory droplets na to. So, mahimo kung kining ipasa pinaagi sa patong pakistoryahanay, sa muta ka ng duol na kay pag-istoryahanay o physical nga paghikap sama sa atong paglaman or kana kung pwede pud pag mag-appear mo. Tapos, sunod atong sipon. So, kani siya usa ka respiratory virus gihapon nga makaapekto sa atong ilong tutunlan. Kasagaran kini dili ra pud siya kayo makadaot. So, sunod is ato ang laryngitis. So, kani siya usa ka kondisyon diin ang atong larynx mubad. So, mahimo kini nga acute o chronic. So, bisan kasagaran sa mga panahon, temporaryo lamang kini ug walay dakong implikasyon. So, dili ra kay ta mapalaka. Pero kani siya dili gud siya normal. Okay? So, sunod, muna ni siya ang LRTI. So, ganina, di ba, sa upper respiratory tract. Kanina po, lower respiratory tract infection. So, ang mga baga o kanang magianan sa atong hangin, ubos sa atong windpipe, muy apektado na ani. So, ani ang pipila po ka pananglitan. So, natay, una, bronchitis. Muna siya mauwi hinungdan sa paghubag sa atong bronchial tube. So, kani siya itong trachea. So, muna siya bronchi. Muna main bronchi. So, diri naghubag nga nagdugtong sa tuang baba o ilong ngadto sa tuang baga. Nasunod, kabalo kung familiar na mo ani mo siya ang pulmonia or pneumonia in English. So, usa po siya ka-implikasyon sa baga tungod sa lain-laing mga hinungdan. Kini usa ka delikado ug posibleng makamatay nga sakit. So, di jud na baliwalaon. Samot na kay mas critical ang kani sa lower respiratory tract kay ato ang lungs sterile man na siya dapat. So, dapat wala mga bakterya na musunod sa ato ang lungs. Kaya dira man ta ginawa.
So, naputay special diri kaning hay fever. So, usa ni siya kasagarang sakit nga adunay mga sintomas nga ikatandi sa usa ka sipon. So, kani siya mahimo usab nga hinungdan sa atong short term na ubo. So, kanang pagbahing, kanang pagbuot sa ato ang ilong o kanang sinus pressure kay posibleng sintomas ani or timailhan na naa kay hay fever. Okay? So, since manaman ta sa atong short term, muproceed ta sa mga hinungdan sa ato ang long term nga ubo. Kani siya mas grabe na jud kay dugay na kay nga ubo. So kani siya mulungtad ug mas taas kaysa sa 8 ka semana sa mga hamtong or mga kanang mga tigulang kita ug 4 ka semana sa mga bata. So muna siya duration sa ubo nga matawag siya nga long term. So ang kanunay nga ubo mahimong tungod sa pagpanigarilyo. Kana siya usa ka buhat, timani kay basic kani siya mugawa sa atong quiz unya, okay? So kani siya usa ka buhat sa paghinawas alis nga gikan sa nagdilaab nga tanom. So ang sigarilyo gihimo gamit ang material nga tanom sama sa atong marijuana ug hashish. Kini kasagaran nga nalangkit sa tabako nga giaso sa sigarilyo, tabako o tubo. Then sunod ka na, familiar naman na plema nga miaga sa likod sa tutulan gikan sa ato ang ilong or sa English postnatal drip na ang tawag ana. Tapos sunod is ato ang GERD or kanang gastroesophageal reflux disease sa English. So kani siya usa ka dugay nga kondisyon diin ang atong asido sa atong tiyan mo reflux ngadto sa atong esophagus or kanang mo saka. Lain kay na siya sa feeling. Kanang GERD. So, seryoso na siya dayon. Sunod is ang atuang tubak or sa English is atuang asthma. So, kana siya usa ka chronic obstructive pulmonary disease. So, kani siya naghimo kini og paghago og pagkalisod sa atuang paghinawa. So, matag gahagos ani. So, ang pagkaladlad sa usa ka allergy, mga epeksyon, o kanang grabing pag-ehersisyo o kanang emotional na kapitos, mao ang tanan nga posibleng hinungdan anang atuang asma. Tapos lastly is piho nga gireseta nga tambal. So pananglitan ka natong mga ACE inhibitors. Muna siya example. So ang kanunay nga ubo sa mga bata kasagaran jud ana niya is kanang tubak. So bisan kung mahimo usab kini tungod sa mga sakit sama sa atong postnasal drip o GERD atong na-discuss kaniha, ang tuberculosis or TB, usap po na siya ka-infeksyon sa ato ang fungal, sa baga, o kanang cancer sa baga, dili kay na siya kailak nga hinungdan sa kanunay nga ubo sa mga hamtong. So kung ang ubo mulungtad og sobra sa 3 ka semana nga wala jud pag-ayo, panahon na kini na kita jud magpakonsulta og doktor. Okay, sila may mga espesyalista ana, sila may mas nakabalo. Okay? Sunod. So, natay mga uri og sintomas sa ubo. So, ang una, kaning basa nga ubo. Kabalo ko familiar na mo jud mo ani. So, kana ang basa nga ubo, mahitabo kung ang sistema sa respiratory nato magpatunghag og plema aron makatabang sa pagpagawas sa iritan o sipon, flu or kanang mga pathogen nato, mga kanang bacteria, mga virus, o gikan sa mga agyanan sa hangin ug baga kay kanang pag-ubo na discuss ato ganina na makatabang ini na ipagawas ug unsay mga virus na dili angay magstay sa ato ang sistema kay dili siya makaayo. Sunod kani siya chesty cough. Muni siya ang basa nga ubo na gitawag usab nga chesty cough. So ang sobra nga plema sa atong baga ug ubo sa agyanan sa hangin hinungdan sa ubo sa dughan nga makapalisod jud siya sa pagpagawas sa ato ang mga plema nga naa sa baga aron mahawa na agyanan sa hangin. Kamantay mo ng ubo nga very thick kay imong plema na lisod kag ubo na naa jud sa imong lang. So mas lisod di mo siya ipagawas, di ba? Like kanang sakit jud kay siya iubo. Muna siya chesty cough, nasa chest. Tapos uga nga ubo. Kana siya kasagaran mahitabo kung agianan sa atong hangin, muhubag ug kanang maglagot. So, pahitabo ni siya samtang ang lawas musulay sa pagtangtang sa pathogen gikan sa mga agianan sa hangin. So, uga nga ubo meaning walay plema. So, pag muubo ka ani baling sakita kay wala man kay plema. Pero napo tay mga tambal ana para pud dili sakit imong pag-ubo pugna niya ang atuang pag-ubo. So muna siya cough suppressant or kana to mga antitussives food which is ato discuss na siya kunya. Ug unsa jud na siya. So diagnosis. So kung ang doktor man hibalo nga ang ubo tungod sa sipon o trangkaso,
Ang sagad jud na tambag ana mao ang pag-relax ug pag-inom og daghang tubig. Okay? So tubig jud mo na siya best mucolytics ug makapawala jud na siya sa baga na problema nato. So kung ang ubo mo abot og 1 to 2 ka semana, kinahanglan jud ta magpa-check up na sa doktor kanang walay gumunong. So kanang infection sa virus nga mulungtad ug labi pa sa pipila ka mga semana, kinahanglan nga hatagan og medical na pagtagal. So dili jud nato baliwalaon ang mga anak anang grabe na jud kayo ang pag-ubo. So mahimong mag-order ang doktor og pipila ka mga diagnostic test. So kani una atong chest x-ray. Usa ni siya ka sample sa plema nga mahimong ipadala sa usa ka laboratorio alang sa pagtuki aron mahibalan kung unsa ang hinungdan sa atong infeksyon. So familiar na mo na ang chest x-ray. Sunod is kaning spirometry. So kani siya mo ni siya. So ang pasyente mahimong hangyuon sa paghinawa sa sulod o gawa sa usa ka tubo kaniyan gigunitan dire nga gitawag sa usa ka makina nga nagtubod sa doktor sa pagtimbang-timbang kung ang mga gianan sa atong hangin gibagbagan ba nga kaylap sa hubak or kanang emphysema nato. Dahil sunod kanang number 3. So mahimong i-recommendar pod sa usa ka doktor ang usa ka pasyente sa usa ka pulmonologist o usa ka espesyalista sa ENT sa atong dalungan, nose ug tutunlan. Okay? So karon, proceed ta sa muna niya to ang first na dula to check if naa ba jud moy na hibalan sa akong gi-discuss all about sa ato ang ubo kaniha. Okay? So kani. Okay? Kani unang game nato is all about fact match up game. So kani hatagan ta mo og pipila ka mga facts nga kabahin sa ubo ug kinahanglan ninyo tag-anon kung unsa ang saktong answer niini. So una. So ang blank hilabihan ka makatakod og mukhaylap pinaagi sa respiratory droplets. Mahimo kini ipasa pinaagi sa pakigstoryahanay o pisikal nga paghikap sama sa paglamano. So unsa man kini? Ang kaso. Trangkaso? Sige lang, tawo na to og sakto ba jud ng trangkaso, bi? Okay, correct. Naminaw jud ka pag-ayo, ma'am. Very good kaayo. Sige, sunod. Sige, ang blank usa ka kondisyon diin ang larynx muhubag. Mahimo kini nga acute o chronic. Unsa man siya na answer? So may answer ana, sir? Laryngitis. Laryngitis, bilang tawo na to laryngitis bang answer? Correct! Maayo jud, naminaw jud mo nako, maayo jud. So sige, sunod. Ang blank usa ka infeksyon sa baga tungod sa lain-laing mga hinungdan. Kini usa ka delikado o posibleng makamatay nga sakit. Unsa ka hani, hay fever or pulmonia? Pneumonia. Pulmonia, lang tawo na to, sakto ba? Pulmonia, correct. Very good jud kaayo. Kani, muna ni last na ni siya. So, ang blank kasagaran mahitabo kung ang mga agianan sa hangin muhubag ug maglagot. Unsa ka ni? Uga nga ubo or basa nga ubo? Uga na ubo. Uga nga ubo, lang tawo na to, sakto ba? Sakto, uga na ang ubo. Uga nga ubo, basta maghubag. Muna siya. Sige, very good. Naminaw, judaay mo. So, proceed ta sa next dato na discussion. So, proceed ta sa unsa majud ng sipon. So, ang sipon, usa ka makatakod nga upper respiratory infection nga makaapekto sa atong ilong, tutunlan sa atong sinus o atong trachea or kanang windpipe nato katong paana ganina, di ba? Why man to? Then lungs di ere katong gapataas mo to siya trachea nato. So, ang usa ka sipon mahimong hinungdan sa labaw na 200 kalain-laing mga virus. Ang rhinovirus ang hinungdan sa kadaghanan ani nga sipon. So most cases rhinovirus ang hinungdan sa atong sipon.
So ang mga hamtong adunay duha ngadto sa tulo ka sip-on matag tuig or magkasip-on siya matag tuig. Apan ang gagmay nga mga bata makakuha og upat o labaw pa nga mga magkasip-on kada tuig. So, di ba? Ikadaghan jud ta magkasip-on. Then sunod, so atong mga hinungdan ano man jud ta magkasip-on. So, ang sipon mahimong mapasa gikan sa usa ka tawo ngadto sa sunod. Okay? Then kinahanglan ang virus nga muadto jud or musulod sa mucous membrane nga basa nga lining sa ato ang ilong, mata, ubaba aron ang usa ka tawo magkasip-on. Okay? Kung ang usa nga masakiton mag-ubo, kanang mubahing o makikistorya, ang virus mahimong mukayla pinaagi sa pakiglamano sa usa ka tawo nga adunay na ay sipon o pinaagi sa paghikap ug paggamit sa mga kontaminado nga mga butang sama sa mga gamit like kanang mga pagkaon, tuwalya, dulaan o kanang cellphone. So, di jud ta magpataka og gunit-gunit. If kabalo ta kanang tawhanan na adi siya sipon kay matakdan ta. So, unsa may mga sintomas sa usa ka sipon? So, sulod sa usa ngadto sa tulo ka adlaw sa pagkuha sa usa ka sipon, ang mga sintomas mao ang una, kanang pagbahing or kanang pag-sneeze nato. So, usahay siya kapaspas nga dili nato makontrol nga huyop sa hangin nga ipagawas pinaagi sa atong ilong ug baba. So, ang pagbahing daghang lain-laing mga hinungdan apan silang tanan naglakip sa pagkalabot sa mga agianan sa hangin nga naglinya sa ilong ug tutulan nato. Dayon ang pagkaduwa na sintomas kay ang mao ang sipon. Usa ni siya ka plema nga mugawas gikan sa ilong, ang mas tugnaw nga temperatura sa gawas, trangkaso, mga allergy may himong hinungdan niini ngano magkasipon ta. Sunod ang pag-ubo. So, usa ka normal nga reaction, atong na-discuss ganina, nga naglambigit sa pag-uot sa kaunuran o atong pagginhawa. Kanang kaunuran ni pasabot ini, kanang muscles nato sa dire, atong throat. Okay, sunod nga sintomas, kay ang sakit sa tutunlan. Okay, usan siya ka nagpubag, katol o hilabihan ka nga ugan nga tutunlan. So, makita nato diri mo ni siya normal nga tonsil kanina. Kani siya actually dili ni siya mao tonsil ka nagabitay. Kanina asa kilid. Kay mo magunay common nga misconception na ani mo ni siya tonsil di na siya mao. Kanina sa kilid kita kani ni hubag. Muna siya tonsil nato. So kani naghubag ang atong tutunlan. Muna siya sa kasimptomas sa ato ang sipon. Okay, sunod kanang maglabad ato ang ulo. Muguna siya. Kay sakit nga mahitabo sa ulo o nawong nato. Kini mahimo nga usag gapitik, gapadayon o hait nga pagbati. So ang tambal, pag dumala sa atong stress o biofeedback, tanan makatabang sa pagwala sa atong labad sa ulo. Okay? Then kanang pagbuot sa atong ilong. Kani siya nagpasabot sa pagginhawa pinaagi sa ilong nga gipunggan or kanang nabara kay napuno naman kag kanang plema or kanang mucus sa imong ilong. Di naman kag ginawa na. So kini usa ka common nga simptomas sa lain-laing mga issue sa medical. So, dili ra pod sa sipon. Napoy lain-laing mga underlying cause ana. So, lastly na simptomas sa atong sipon kay kanang hilantan na ta. So, mas taas kaysa sa normal nga temperatura sa lawas labi na kay sa mga bata. So, kini usa ka simptomas sa kinaiyahon nga mga depensa nga anti-infection sa ato ang lawas. Kay mini nga naghilantan ta ang ato ang mga white blood cells sulod sa atong lawas, yan gi-fight ang mga bacteria, ang mga virus na musulod sa ato ang lawas. So muna siyang ang result ana is kanang muinit ato ang lawas tapos kuan siya mo taas sa normal na temperatura na kanang 36 to 37 degrees Celsius. Okay? Sunod, unsa man jud ang mga risgo nga mga hinungdan sa ato ang ubo ug sipon. So unsa ka kanang mga risk factors nato ngano man jud magkaubo ug sipon man ta. So kini ang mga hinungdan nga makadungag sa tsansa sa usa ka ubo ug sipon nato. So una ang edad. So ang mga masuso ug gagmay nga mga bata anaa sa labing dako nga risgo sa mga sipon kay ngano man
Kay ang mga bata, ang ilahang respiratory system, dili pa maningog mature. Kay wala pa man nagkuan, wala pa sila Fully developed. na fully develop. Tapos og mga tigulang pud ang ilaha pong cells dili man tanan pero commonly or mostly mag-regenerate na ilang cells kay tungod sa ilang kagulangon. Pila na sila ka years naglive. So used na ka ilang mga cells. Especially kanang ilahang sa respiratory system. Ug suban po na system sa atong lawas. Then sunod ang huyang nga daan na immune system. So ang pagbaltod sa usa ka chronic nga sakit o kung dili ang huyang nga immune system ang nagdungag sa risgo niani. Luya na gani kag immune system, ginagani ka fight ang imuhang immune system sa unsang musulod na mga virus, tapos dali na kay ka matakdan ana. Okay? Dahil sunod ang kanang panahon sa tuang tuig. So ang mga bata ug mga hamtong mas lagbit na sila makakuha og ubog sipon sa tingtugnaw jud. Apan ang usa magkasipon bisang insang orasa. Dahil sunod ang kanang pagpanigarilyo nato. So ang usa ka tawo mas lagmit jud na siyang magkasipon ug adunay mas grabe nga sipon ug ubog kung ang usa manigarilyo o naa sa palibot sa nanigarilyo. So muna pag naay manigarilyo magpalayo jud ta kay jud na siya maayo sa ato ang respiratory system. Okay? Kaya di man jud mo na mapungga ng mga taong manigarilyo. 'Di ba? So mas makikita na lang mo magpalayo, 'di ba? Kita na lang mo adjust. Then lastly, ang risgo kay ang pagka-expose. Mo jud siya ikalagmitan jud. Kung usa ana sa palibot sa mga tawo, sama sa eskwelahan o sa usa ka aeroplano or kanang mga places na daghang mga tawo, mo jud na siya commonly. Ang usa ka tawo lagmit jud maladlad sa mga virus nga hinungdan sa ato ang sipon o ubo. So next, usa may mga komplikasyon sa ato ang sipon. So kini nga mga kondisyon mahimong mahitabo uban sa atong sipon. Una, kaning infection sa dalunggan or kanang otitis media in English. So kani siya mahitabo kung ang bakterya o mga virus musulod sa luna luyo sa ato ang eardrum. So ang sakit na dalunggan o kanang pagbalik sa ilan at paghuman sa sipon maoy kasagaran sa mga timailhan nga sintomas nga naa kay infection sa imuhang dalunggan. Okay? Nesunod, hubak. So kani siya kung ang usa ka tawo adunay hubak, ang sipon mahimong makapasamot sa kahimtang. So magdungag-dungag na imong sakit ana. Dayon, sunod imuhang acute sinusitis. So ang sipon nga dili mawala sa mga hamtong o mga bata mahimong hinungdan sa pagkubag, kasakit ug impeksyon sa mga sinus. Then sunod ang mga impeksyon gikan sa ubang mga tinubdan. So sa mga bata, ang sipon mahimong mosangkot sa dugang nga mga sakit sama sa strep throat, pulmonya, croup o bronchiolitis. Okay? So muna siya mga implikasyon sa timanin na ninyo, kaya basig kanin gawas po sa quiz niya. So muna siya, infection sa dalunggan, hubak, acute sinusitis, mga infeksyon gikan sa mga ubang mga tinubdan. Okay? So, diagnosis atong sipon. So, kasagaran ng usa ka eksaminasyon, igo na aron mahibalan kung ang usa adunay sipon. So, atol sa physical nga eksaminasyon, ang usa ka healthcare provider magsusi sa mga timailhan sama sa kanang paghubag sa mga buho sa ilong or kanang busog sa atong ilong, mag-inflame siya, ug kanang nagbara ang ilong, pula nga tutunlan, naghubag nga mga lymph nodes o bukol sa liog nimo, ug tinaw nga baga. So kani siya susihon ang virus sa tangkaso sa professional nga mogamit og usa ka test para sa ilong or kaning cotton swab nga gipahid sa ilong kan sa sulod sa imo ang ilong. So muna siya commonly ginabuhat pud sa kanang COVID kanang muna siya gitawag swab test. So pero kani siya gigamit para sa imong fauna specimen sa imong kanang imong sipon. So kani siya ang gitawag na X-ray sa dugan nagpugong sa bronchitis o imuha pong pneumonia. So karon naa na pud tay
activity. So, pangkaduwa nila activity nga sentences about sa sipon. So, hatagan ako tamo og mga sentences ug kinahanglan ninyo nga matag-anan ug unsay insaktong mga answers sa mga blanko na angay sa mga statements. So, una, kana. So, ang blank kay sakit nga mahitabo sa ulo ug nawong. Kini mahimo nga usa ka pitik, gapadayon o hait nga pagbati. Ang tambal pagdumala sa stress o biofeedback tanan makatabang niini. So unsa kaha ni? Labad sa ulo. Labad sa ulo? Tawo na to tsakto ba? Tsakto. So ang labad sa ulo kay sakit nga mahitabo sa ulo o nawong. Kini mahimo nga usa ka pitik, gapadayon o hait nga pagbati. So ang tambal o kanang pagdumala sa stress o biofeedback tanan makatabang sa ato ang labad sa ulo. Okay? Very good. Sunod. Kini, kung ang usa ka tawo blank, mas lagmit nga magkasipon ug adunay mas grabe nga sipon kung ang usa magbuhat niini. Usa ka ni? Usa ni siya? Manigarilyo. Manigarilyo, ilang tawo na to? Tsakto ba? Tsakto! Maayo na minaw, Jod. Okay? So, kani. Last. So, ang sipon nga dili mawala sa mga hamtong o mga bata, mahimong hinungdan sa pagpupag, kasakit o impeksyon sa mga blank. Unsa man na? Sinusitis. Sinusitis, lantawo na to, tsakto ba? Sinus. Okay ra, at least na kunin mo ang sinus, okay? Sige. Okay. So, karon mo proceed na punta sa next. Okay, so mag-proceed na punta sa mga pagdumala sa mga sintomas sa ato ang ubo o sipon. So labing maayo nga magpabilin sa balay kung ako sa adunay ubo o sipon aron malikayan nga mabutang sa peligro ang uban nga mataptan. So ang mga sintomas kasagaran mo taas sa ikaupat nga adlaw ug sa kadugayan mawala man sa usa ka semana o labaw pa. So kini mga yano ang mga tip aron mapadali ang proseso sa pagkaayo. So unsa man? Ang una is aron sa paghupay sa usa ka katol o sakit nga tutunlan magmumog uban sa mainit nga salin nga tubig. So kana jo asin ug init na tubig isagol imong i-gargle, no? Sige, sunod is gamita ang imong mga adlaw nga masakiton aron makabaton og gikinahanglang pahulay. So ingon sa usa ka sangputanan, ang pagkatulog nagpabilin nga usa jud sa pinaka-epektibo nga mga estratehiya aron tugutan ang imong lawas nga maayo. So mag-rest jud ta, no? Importante nga matulog aron naatay energy. Okay? Sunod, huno nga ang pagpanigarilyo. Kung itandi sa dili manigarilyo, ang mga nanigarilyo gingon nga adunay mas grabe nga sintomas sa sipon. So dili jud ta manigarilyo. Sunod, aron dili ta makatakod sa atong pamilya or sa imong pamilya, tabuni ang baba kung kita mo ubo. Tapos limpyuhan ang mga butang nga imong gipanggamit para dili ka makatakod samot na lang ka ng mga imong kutsara, tinidor, plato ug baso. So ikaw magsipon og ubo, maglahi jud kag imong kaugalingon nga mga plato, mga inana kay para dili nila makuha ang imuhang sipon ug ubo. Okay? Sunod is ang pag-inom og daghan jud na tubig mo jud na siya aron makatabang sa pagluag sa mucus build up nato. So di kay jud ang mga bugnaw nga mga ilimnon. Okay? Kasama ka ng mga soft drinks, mga unsa pa na dira, ice cream, food, basta sa nga ng mga bugnaw sa mut na pag-init jud ang panahon, di kay na lang jud inom na jud kag daghang tubig nga dili bugnaw. Okay? So aron mahupay pud ang uga nga sinuses, maayong if naatay humidifier magamit ka. Aron malikayan ang pagtipon sa agukot ug bakterya. So siguraduha pud nga imo pulibyuhan imong filter matag adlaw para pud imo mahanggab ang mga abog na na-stock up dito. Okay? Then sunod,
pag-amuma sa imong kaugalingon sa mga sabaw nga puno sa sustansya. Para dali ka maayo. Na kay mga nutrients na makuha sa imong ipangkaon. Okay? So, ng vitamin C, importante kay na siya. Dayon, maligo og dugay sa init nga tubig. So, pwede na po ka magkuan, butang og init tubig, di ka sa thermos sa imuhang balde na nanay tubig. Mura na imo iligo. Kay kanang paghimos og alisngaw, makatabang usab kanimo nga ma-relax pinaagi sa pagtangtang sa sipon sa mga agianan sa imong ilong. Okay? Okay. So, karon naana po dahil bago na dula. So, unsa man eh. So, ayaw ra kay mo kapulba. Kay, dili naman lisod, di ba? Di naman po kayo lisod. Igo raman, madala ra mag-smile. Kung naminaw, dyan mo maka-answer, dyan mo ani. Okay? So, kani siya, gitawag nga tricky questions card game. Okay? So, inyo ra pag-anon o unsay chapto Japon na answer. Okay? Okay, kana siya. Kini nagpabilin nga usa sa labing epektibo nga mga estratehiya aron tugutan ang imong lawas nga maayo. Unsa ka ani? Kanang maayo jud ka ani og imong ning buhaton. Unsa man na? Pagkatulog, paghuway. Pahuway. Ang tawag nato kanang pagkatulog o paghuway. Mo ba'y sakto na answer? Sakto. Namingon siya pag ayaw ma'am. So pag ubunog sipon gani ka ma'am, magpahuway ra jud, no? Para dali jud ta maka-recover sa atong sakit. Okay, sunod. Unsa man na, ang kanang pag-inom og daghan ani makatabang sa pagpaluag sa mucus buildup. Unsa man ato imnon para mawala ni mucus buildup? Unsa pa ana? So may answer ana. Unsa imnon nimo? Tubig. Tubig, lantaw na tog tubig, tsakto ba ni? Dili pud soft drinks? Soft drinks di ay. Tubig? Okay, sige, tubig. Lantaw na to, tsakto. Muna, pag ikaw upo ng sipon, mag-tubig ka nun, magtapad yung tubig, no? Sige. Kaniyo, sa man ni siya? Kani siya nabutang, makatabang, aron na hupay ang uga o mga sinuses nato. Unsa man na? Butang. Butang siya. Humidifier. Humidifier, lantaw na to. Pagtuog. O pagtuog sa Binisaya. Okay, lantaw na to. Humidifier. Correct. Mayo jud. Okay? So, proceed na punta. Okay? Sa ato ang next na. Okay. So, karon, muni siya mga siyang nga mga remedyo sa balay ala sa kasagarang ubo o sipon. So, unsa man yung mga remedyo ha? Una, luya nga tsaa. So, ang tsaa nga luya dili lang lami, apan makatabang usab kini sa pagtambal sa kasagarang sipon o ubo nato. Ang tsaa makatabang sa pagpauga, sa usa ka rani or nagtulo nga sipon sa imuhang ilong nga nagtugot sa plema nga magpagawas gikan sa imuhang respiratory tract. So kani siya gituuhan nga ang luya makahupay sa kasagarang mga sipon ug makapadali sa proseso sa pagkaayo lakip sa daghang kayuhan niini sa ato ang panglawas. So daghan yung health benefits ang ato ang luya, no? Sunod. Init nga tubig. So, ang regular jud na pag-inom og init nga tubig makatabang sa atoang sipon ug ubo ug ang atoang sakit sa tutulan. So, ang init nga tubig magpakunhod sa paghubag sa tutulan ug makatabang sa pagpuno sa mga tubig ug sa pagtangtang sa infeksyon gikan sa atoang lawas. So, pangtulo is gatas ug turmeric. So, ang turmeric usa ka gamhanan nga antioxidant nga makatabang sa pagtambal sa lain-laing mga sakit. Ang turmeric nga gisagol sa init nga gatas usa ka sikat ug epektibo nga tambal sa sipon ug ubo. So, sa dili pa matulog ang pag-inom og usa ka baso nga turmeric nga gisagol sa gatas aron mapadali ang imong pagkaayo gikan sa imong sipon ug ubo. So, sa gulo na nimo. So, antioxidant, maayo pa sa itong lawas. Okay? Sunod is ang pagmumug gamit ang tubig nga naay asid. Muni siya ang dugay na jud na nga terapiya nga
very effective sa pagtambal sa ubo ug atuang sipon. Di ba mo man kadalasan ang para sa tuwang mga mama o papa. Okay? Pangkalima, kanang duga sa apog ug init nga tubig. So kini usa ka kaayo nga dosis alang sa pagpaayo sa panghilis ug sirkulasyon nato. Ang labing sayon nga paagi sa pagtambal sa usa ka sipon ug ubo mao ang pagsagol niini kaning dugos ug ganing ato ang duga sa atong apog nga ibutang sa init nga tubig. So i-combine na nimo then wala jud kay problema as long as naa nakaaning ingredients, no? Sunod is ato ang amlaw. Sa siya ka fruit. So ang amlaw sa kakusgan nga immunomodulator nga makatabang sa pagbatok sa lain-laing mga sakit. So ang kanunay nga pagkaon sa usa ka amla naghatag og daghan nga mga benepisyo sa kahimsog pinaagi sa pagsiguro nga labing maayo nga pag-function sa ato ang atay ug pagpaayo sa sirkulasyon sa ato ang dugo. So, timan ina kay basig mugawas na sa ato ang quiz unya. Vitamina C. So, ang ubang mga datos nagsuyot nga ang pag-inom og vitamina C sa dili pa magsugod ang mga sintomas sa sipon makatabang sa pagmenos sa gidugayon sa ato ang sakit. So, mo siya prophylaxis. Kini siya nagtabang kini sa pagpalig-on sa atong immune system sa usa ka tawo ug paghatag ug kahupayan gikan sa mga infeksyon sa upper respiratory system. So ang mga pagkaon nga puno sa vitamina C ay kanang atong mga lemon, mga oranges o grapefruits na mo na siya mapuslanon or makabenepisyo sa pagkuha sa vitamina C. Okay? Pangkait is ato ang zinc. So gipakita sa pagtuon nga ang pag-inom og zinc supplements makatabang sa ato ang sakit or kanang magkasakit ka. Ang zinc makatabang sa pagpalig-on sa resistensya nga makatabang usab sa pagmenos sa mga sintomas sa sipon ug biskang unsang pagpugong sa mga or bisan pa sa pagpugong sa sakit. So busa kaon og zinc-rich foods sama sa talaba, kani, baboy, manok, ug dark chocolate, ug kanang lisod pod sa sunflower, ug uban pa samtang dili pa kamayo sa imong ubo ug sipon. Okay? Then, ang last is menthol. So ang menthol makatabang usab sa paghupay sa mga sintomas sa sipon. Kini adunay na antimicrobial ug analgesic meaning ana pain reliever nga mga kabtangan. So ang pamaagi mahimo usab nga gamiton sa usa ka alisga o inhaled or kanang mga Vicks VapoRub, Vicks na mga inhaler katong ani na siya. So kani siya ang menthol di ka nani na tanom, mo siya ang tanom na menthol. Okay? Sunod is key questions card game na pod. Unsa kaha ni? Unsa mga question na pod ni? Okay. So unang question. Kani. Usa ka gamhanan nga antioxidant. Kato antioxidant ganina unsa man to nga makatabang sa pagtambal sa lain-laing mga sakit. Unsa man? Turmeric. So nagtaw na to chak to ba? Correct. Kana turmeric is known jud na siya sa antioxidant effects or antioxidant na iyang ginahatag. Okay? Sunod. Kini adunay antimicrobial na pod ug analgesic nga mga kabtangan. Ang pamaagi mahimosab nga gamiton sa usa ka alisgaw or inhaled. Bag-o na nato na discuss ganina. Menthol. Ang taw menthol o chak to ba? Chakto. Okay, sa atong last na jud na question. Kini usa ka dugay na nga terapiya nga epektibo sa pagtambal sa ubo ug sipon. Ito pinaka-epektibo, nagitudlo sa itong mama o papa. Unsa man to? Pag-gargle. Pag-gargle o? Dili tubig ug asin. Okay. Nataon to ka na ba? Chakto ba? Chakto. Ang magmumo gamit ang tubig nga naay asin. Muna siya pinaka-epektibo. Biskag sa una pa jud. Okay? So, muna na siyang pinaka-last na to ang activity. So, pero wala pa tanahuman. Okay?
Okay, continuation. So, unsa man ang mga pamaagi sa pagpugong sa tuang ubo sipon or unsa may mga prevention na atong mabuhat para dili ta magkaubo og sipon. Unsa kaha? Sige, atong hibal-o na ron. Unsa man? So, ang pipila sa pinaka-simple nga pamaagi sa pagpugong sa ubo og sipon is kanang tawo sa tawo o butang sa tawo nga transmission maong ang labing epektibo nga ato ang likayan. Okay? Kanang murag social distancing or if kanang tawanan na ay ubo og sipon, mukuan ka mo distansya ka gamay. Pero dili mo ka mang kanang mag-iw-iw. Kanang distansya lang para di jud ka matakdan. Okay? So, ang Centers for Disease Control and Prevention or CDC ug ang National Institute of Health or NIH naghatag og makatabang nga mga sugyot sa pagpakunhod sa pagkaylap sa mga kagaw ug mga virus, ilabi na sa mga impeksyon sa atong respiratoryo ug sa pagpanalipod sa imong kaugalingon ug sa uban. So ang una, unsa man ni? Hugasi kanunay ang imong mga kamot gamit ang sabon ug tubig sulod sa labing menos 20 segundos or mapadayon ang himsog nga kahilo sa kamot. Mujud na siya pinakauna o importante jud kay ang manghugas ta og kamot para wala tay madala na mga bakterya kay ug kita magsige tag hikap-hikap sa tong baba tong ilong niya wa ta kabulong na day virus or bakterya magkasipon ug magkaubo jud ta dayon. Case mo nang bahalag kuan ganang ka masikap sa mga panghinaw sa jud, okay? Dayon sunod, tabunan ang imuhang ubo pinaagi sa pag-ubo sa tissue or sa usamang mga cloth or mga sinina nimo na wala nimo gamit. Muna siya imong buhaton kaysa sa imuhang kamot kamo ubo. Kaya kabulo, makalimot day ka unya ana ka sa imuhang mata di. Sulod ang bakterya, di ba? Sa imuhang basta mo tanang mga basa-basa na parts sa imong body, kay imong eyes, di ba? Basa man na siya imong mouth, na saliva, di ba? Sumo na siya. So sunod, alikay yung paghikap sa imuhang mga mata, masyang gingon ganina, ilong, ug baba. Tungod kay kining tanan yanong nga agianan sa mga bakterya o mga virus sa imong lawas. Diin ang impeksyon mahimong mahitabo or dira sila magpadaghan. Okay? Sunod. Hupti ang 6 foot nga social distancing gikan sa uban, labi na sa mga pampublikong lugar. Okay? So, po na kung giingon ganina. Dayon, lastly is ka ng self-quarantine. So, kung gisipon ka or nakaitrak ka, so magpabili na lang ka sa inyong balay, gikan sa trabaho o eskwelahan, kutob sa mahimo. Aron dili ka makatakod sa lain, di ba? So, ana nang siya. Dahil sunod. So, kani siya mga tukba nga pagtambal sa kaugalingon. So, adunay daghang lain-lain mga tambal sa sipon o ubo ug lain-lain ang ilang gibuhat. So, una, mga decongestant sa ato ang ilong, kani siya mutangtang sa prema sa barado nga ilong para kita makaginhawa, di ba? Yung na mag-stop dara, mag-isip makaginhawa sa imo na kambaba, which is dili kayo, dili siya comfortable buhaton, di ba? Dahil sunod mo niya kung gingon ganina sa pinakasugod ng mga cough suppressant. So, kani siya pugngan hunungon ang pag-ubo. So, kani siya kadalasan ginagamit sa ugang nga ubo na katong gahubag, di ba? Kay wala naman kay plema ana. Imo pa jung paubhon di maghubag og samot, di ba? Then kani expectorant. So, kani siya mupaluag sa plema aron mapalambo ang imong pag-ubo. Kani siya common ginagamit sa katong mga imong basa nga ubo para mawala ang imuhang mga plema, di ba? Then sunod antihistamines, kani walaw ng sipon og ang imuhang pagbahing or sneeze. Tapos kani pain reliever or analgesic, muna siya mupagaan sa imong hilanat, labad sa ulo o ginagmay nga kasakit sa imong lawas. So, sa dili pa mo inom niini nga mga tambala, basaha pag-ayo ang mga label. Kaya naman na dyan na label sa mga tambal. So, daghang mga tambal sa sipon ug ubo, adunay parehas nga aktibo nga sangkap.
So pag mo inom ka ani, if example, mag-inom ka og tambal ani, tambal 1 o tambal 2 nya, kana silang tambahala, parihara na silang ingredients. So pag imo na silang inom, dunganan ni mog inom, di magka-overdose na ka. So di jud magpasagad. Okay? So pananglitan ang sobrang nga pag-inom sa pipila ka mga pain reliever, mahimong mo sangkot sa grabing kadaot. So imbes ganahan ka maayo, masamta na noon ka. So, mag-careful jud. So, ayaw paghatag og mga tambal sa sipon o bubog sa mga bata ubos sa upat nga edad. So, bawal na sila hatagan na. Ug ayaw jud paghatag og aspirin sa mga bata. So, dugang pa, kani importante ni siya, ang mga antibiotics gani, dili siya makatabang sa sipon. So, ayaw na lang itumar. Okay? Antibiotics. So, dili ta magpasagad og inumbis ka ng isa lang. Okay? So, kani. So, mga tambal aron malikayan ang paggrabe sa tuwang ubo ug sipon. So, kita naatay tambal para sa mga hamtong, naputay tambal para sa mga bata. So, kani siya, so mga OTC nga tambal nga ana alang sa mga hamtong. So, mag-wonder ko kung sa meaning OTC, over the counter. Meaning, ana, kanang mga tambala, mapalit rin nyo sa pharmacy. So, di na kinanglag prescription sa doctor, kaya mapalit naman nyo sa pharmacy, di ba? Okay, so, una, kaning Nusep Forte. So, kani nga tambal, makatabang para sa atong barado nga ilong, hilanat, sipon, allergy, pagbahin na to o pagluwa o sakit sa lawas. Sunod, Decogen Forte. So, ang tambal nga Decogen Forte nga naay phenylepropanolamine maleate, chlorphenamine maleate o paracetamol nga tambal, kasagarang mo tabang sa atong hilanat, ubo o sintomas sa sipon. Okay, sunod. So, Biogesic. So, familiar na kayo mo ani. So, kani siya OTC nga tambal sa ubo, makatabang pud sa paghupay sa kasakit ug hilanat sama sa atong labad sa ulo, sakit sa atong buko-buko, pagkasakit o kasakit tungod sa atong muscle strain, sipon o trangkaso. Okay, so kani Vicks Vapor Rub. So kani nga tambala, wala ni siya gireseta nga kaning Vicks epektibo sa ubo ug sipon. Pero bisan tud ang Vicks syrup dili na kayo sa ubo, kini makatabang sa pagpahuno sa padayon nga pag-ubo. So kani siya, kuana ni siya ning sa taw kana for topical use. So dili ni mo ni pwedeng kanon or imnon kay makadaot na siya. So imo external na ipahid na nimo sa imong direba, ilong, imuhang direba, sa imuhang ulo, para sa labad sa ulo. Pwede po na siya. So sunod, para sa for kanang most commonly mailhan nato nga paracetamol. So kani siya nga tambal adunay paracetamol. So naghatag og kahupayan sa ilan at hinungdan sa tong trangkaso, sipon, tonsillitis, tikdas, ug kanang ato ang pneumonia or pulmonia. Sunod, ato ang Siscol, okay? Kani siya tambal sa ubo ug sipon mao ang cough syrup para sa mga hamtong. Ang tambal ni nakani ang labing maayo nga tambal alang sa uga nga ubo katong inflame ang imuhang tutunlan. Okay? So kani ang Simdex D cough syrup makatabang sa pagpupay sa tuang ubo, barado nga ilong, pagbahing, kanang katul na tutunlan, luspad nga atong mga mata, ug barado nga sinus nga apektado sa atuang allergy. Sunod is atuang Decogen No Draw. So kani siya ang tambal nga mahimo lamang i-practice sa mga hamtong ug bata nga 12 anyos pataas sumala sa tambag sa mga espesyalista. Okay? Sunod, Saproxol. So mga tablet sa ubo adunay ang Broxol nga gigamit alang sa pagtambal sa infeksyon sa atong respiratoryo. So ang Saproxol cough syrup adunay aktibong sangkap alang sa sobrang nga plema. Tungod kay kini usa ka usab na over the counter nga tambal alang sa sakit nga tutunlan nga makatabang sa pagwagtang sa kasakit niini. Okay? Sunod, Stempra Forte. Kani nga tambal para sa kasakit o hilanat nga gipahinabo sa daghang mga sakit sama sa sakit sa ugang matutunlan, labad sa ulo,
sakit sa atong mga kaunuran, arthritis, sakit sa atong buko-buko, sakit ng ngipon, tonsil, sipon, o ato ang trangkaso. Okay, sunod. Sa tuang lastly na OTC nga tambal para sa tuang ubog sipon para sa hamtong is kana Ascof Forte. So kaya siya gi-practice kini nga tambal aron matabangan ang mga tawo nga adunay sipon o trangkaso. So samtang nag-practice sa tambal nga Ascof Forte, likay ang pag-drive, dili sigurado nga kalihukan o paglikay sa alcohol. So timan ijud na. Okay, then karon mo-proceed ta sa OTC nga mga tambal ang naaalang sa mga bata na pod. So una is ang Robitussin DM 60 ml or ml. Kini nga tambal alang sa uga nga ubo ug sipon na temporaryo nga muhupay sa ubo nga makuha sa mga bata tungod sa pagbago sa atong panahon or kanang tigtugnaw. So ang Robitussin DM nga syrup makatabang pinaagi sa pagtangtang sa plema gikan sa dughan aron iliwa kini sa usa ka ubo. Sunod is Allerkid 5 mg or 5 ml. So usa kini sa labing maayo nga tambal sa ubo ug sipon sa Pilipinas. So aron matambalan ang ubo sa mga bata, apil na ang pagbahing, sipon, barado nga ilong, katol nga mga mata. So kaning Allerkid syrup mas gigamit sa mga sintomas sa allergy, sa panit sama sa katol o mga rashes nimo. So pwede na siya nimo itambalan. Okay? Kani Ascof Corn kan 120 ml. So kani siya ang labing maayo nga tambal sa ubo ug sipon. Makahupay sa mga bata sa kasagarang ubo ug sipon. Dugang pa ang tambal nga Ascof Corn kan makatabang sa pagtambal sa mga sakit sa agianan sa hangin, infeksyon sa trangkaso, uban pang mga sakit sa bronchopulmonary. So mura siya tulo ka tambal para sa mga bata. Okay, so kato siyang tanang mga tambala, pangdagko o pangbata, mapalit ra nga walay reseta. Apan, kinahanglan mahibalan jud ang importansya sa pagkonsulta sa usa ka doktor. Sa dili pa mo inom sa bisan unsang porma sa tambal, samot na or lakip na ang mga vitamina or kanang mga vitamins, multivitamins na inyong ipang-inom. So, kuno nga ang pag-inom og biskag unsang klase nga tambal aron malikayan ng allergic o dili maayong reaction sa mga nga mahitabo sa imuha. Kay imbis maayo ka, ganahan jud ka maayo, so mag-inom na lang kag biskag unsa dili na siya maayo kay ningon gali sila no two people are alike. So, ug unsay makaayo nga tambal ani usa ka tawo, basi di ko na makaayo sa imo, pero napog kay mga tambal na muangay nimo na dili pud siya muangay. So dili ka magsuwid-suwid. Abi kay naayo siya ani, suwid po ka. So mas maayo good pod na moadto po kag doktor para magpa-prescribe kag tambal. So kanunay nga i-update ako sa ka doktor sa tanan nga mga tambal nga imong ginainom, giinom kaniadto aron siya makareseta sa husto nga klase sa tambal alang kanimo. Okay, nung dumidyo na. Then ang last is ayaw gamit ang biskang unsang forma sa tambal gawa sa usang nga gireseta niini. So unsay gi-prescribe na tambal or drugs sa doktor nimo, mo jud mo sundod. Di na ka mangitaglain. Okay, kay espesyalista man ang doktor, sila may nakabalo. Ug unsa jud pinaka-best na tambal para sa imo. Okay? Sunod. So ang pangutana. So kanus aman ta magpakonsulta sa doktor. Okay? If di na jud nimo makaya ang imong sipon o ubo. So di na jud nimo kaya, so dili po ka magkulat nga mo grabe jud pag-aya imong sipon o ubo. Ug feel gani nimong ni lapaw na siya sa duration nga kuan sa ubog sipon, nga di na jud nimo makaya, pakonsulta dahil sa doktor. Okay? So kanus aman. So kung magpadayon ng imong ubo pagkahuman sa duwa ka simana o mo kung gani ana mo grabe ana mo abot nagtulo ka simana, di na ka moabot tulo ka simana. So pa-check up na pa sa imong doktor. Sunod, kung dili klaro sa puti ang color sa imong tema, ang ubang mga color sama sa brown, timaila na siya sa pulmonya, itong para sa fungal infection, ug pula para sa tuberculosis o heart failure. So kani sila mahimong magpasabot sa mas seryoso nga mga kondisyon. Okay?
Pangkatulo, kung ikaw labing minus 45 ka tuig ang edad ug adunay kasaysayan sa pagpanigarilyo sulod sa mga dekada. Di ba ganina di jud maayo ang pagpanigarilyo, so maayong likayan jud na siya. Tapos, kung ikaw adunay ubo nga giubanan sa usa o daghan pa sa mosunod nga mga sintomas. Una, hilanat, kalisod sa pagginhawa, pagaw, kalit nga pagkawala sa timbang, paghubag sa ubos nga mga batis o mga kamot, wala damhang nga pagtaas sa timbang, kalisod sa pagtulon, sa pagkaon o pag-inom o pagsuka nimo. Magpa-check up na jud ka ana sa doktor, okay? Kay seryoso na siya. Sunod. So kani siya para sa mga hamtong, sige specify para sa mga hamtong. Kasagaran ng usa ka tawo wala magkinahanglan og medical nga pagtagad alang sa sipon. So dili man jud ingon na grabe jud kayo ang sipon. Pero bisan pa pangita ang medical nga attention kung ang usa adunay naa niini. Una, mga sintomas nga nagkagrabe o napakya sa pag-uswag, meaning ang mga sintomas nimo wala na siya nagundang kapadayon ra, sige ra kag imong pagginhawa pila na ka weeks na galisod og ginhawa kana pakita jud ka sa imong doktor. Sunod, ang hilanat nga labaw sa 101.3 Fahrenheit or 38.5 degrees Celsius nga mulungtad og sobra sa 3 ka adlaw. So more than 3 days ato jud ka sa doktor dayon ana. Then pagbalik sa ilan tuman sa walay hinanat nga panahon, kakulang sa gininhawa, paghago sa pagginhawa, grabe nga sakit sa tutulan, labad sa ulo o sakit sa sinus. Okay? Timan ijud na ka-importante kay na siya. Sunod, ug naata sa mga hamtong napagka para sa mga bata. So sa kinatibuk-an usa ka bata dili man jud kinahanglan nga moadto jud sa iyang doktor alang sa iyang sipon. Apan pangitaa dayon ang mga medical nga pagtagad kung ang bata adunay bisan unsa sa mosunod. Una, hilanat ng 100.4 Fahrenheit or 38 degrees Celsius sa mga bag-ong natawo, bagong gipanganak ng mga baby. Or kanang abot og kanang 12 months na baby. Then sunod, ang pagtaas sa hilanat o hilanat nga mulungtad og sobra sa 2 ka adlaw sa usa ka bata sa bisang unsang idara. Sunod, grabe nga mga sintomas sama sa labad sa ulo, sakit sa tutulan o ubo. Sunod, kalisod sa pagginhawa, sakit sa dalunggan, dali sa puton, dali kapulgon, kulang sa ganang mukaon, ipa-check up dahil na siya. Ayaw jud pagduwa-duwa. Kay basig, musamot or mas seryoso dahil ang reason nga nung nag-inana ang imuhang pamilya or imong friends. So, advice jud dayon na magpa-check up. Okay? So, maura to tanan ang atong mga pagtulunan or kinahanglang mahibalan sa atong ubo ug sipon para kita dili magkasakit sa mga niini. Okay? So, ang ubo ug sipon dili jud baliwalaon aron dili mahulog sa grabeng komplikasyon. So, maura to. So, before tamu end, of course, so, di ba, nag-ingon naman ko sa sinugdanan pa jud nga kita mahuman ang lecture discussion na ako ipa-answer sa inyo, ha? Okay? So, hatagan na tamog 10 minutes para i-answer ang 10 item quiz. Okay? 10 items quiz. So, kani siya. Okay? So, abalo kong, so din yung naka-answer game mo ganina. Dira ka. Okay?
Anak ka? Thank you. So, before magmula ka, ako ihatag ang pamphlet. So, para dito ninyo makalimutan o ma-share po ninyo yung information sa inyong pamilya na wala dito sa siya. So, tanan akong discuss dito summarize dito. So, salamat kaayo sa inyong pagpaminaw o paghatag jud og time ani na leksyon. So, thank you kaayo ninyo.